27 anyos nga yaya sa 3 anyos nga batang babae, gisikop sa mga sakop sa Police Station 10 sa Cebu City Police Office niadtong Domingo sa kaadlawon, Pebrero 16. Gireklamo siya sa amahan sa bata, human misumbong ang bata sa iyang amahan nga gipasu'od sa yaya ang tudlo niini sa pribadong parte sa iyang lawas. Hinungdan nga kasong statutory rape ang ipasakang kaso batok sa dinakpan. Ang suspisado, usa ka buwan nga nagyaya sa biktima, apan gihimakak sa dinakpan ang pasangil. Matud niya nga gipangga niya ang bata ug mahikapan yun niya ang pribadong parte kung liguon ug hugasan ang bata. Maluhoy ka na, Okil. Kulat ang kuning labot sa imuan na ko. Tarong na ko ang imuan na pagpangga. Round tanan, bantay pa ko niya. Maglimpyo sa balay. Niya, magkuhan ko sa timan po ko sa mga anak. So nasa ikuli ni mo atiman sa kasi mong duha ka na. Oh, magatiman ko dili, magatiman ko ng bata ug atong anara kong anak dito sa balay. Kanang gibantayan. Ang bata sulti daw sa imuhan nga gihikap ko no. Natural mo ikap ko sa bata kay mga limpyo ba ko nila, mga sabunan ako malibang.